Nakahinumdum pa ba mo ni Amadeus Fernando Pahinte? Humas na ilang nga pura Luca Vega nga usa ka drag queen personality nga mibugal-bugal sa Lord's Prayer mga pipila na katuig ang nakalabay nga miresulta sa iyang pagkabilanggo ug may pipila pa nga mga syudad dinhi sa nasod nga mideklara nga persona non grata. Og nining bag-o lang mibalik na usab siya sa pagbugal-bugal ug mas migrabe pa ang maong blasphemy nga gibuhat sa maong drag queen kay dili na ang Lord's Prayer kundi ang santos nga Eucharistia na ang iyang gibugal-bugalan. Ato ning hisgutan mga igsoon o pa-subscribe para sa dugang update sa tong gamay nga channel. Sa hulagway nga migawas, kauban ang pari sa Open Table MCC Metropolitan Community Church, usa ka progressive church nga mo-celebrate ug miapirma sa LGBT community. Makita si Pura Luca Vega nga mipikas-pikas sa ostiya nga nakahatag og managlahi nga komento. May nagsulti pa nga tungod di ay kay na-acquit ang una niyang kaso sa korte, migara ang maong drag queen kay kaya ra niyang lutsan kung ugaling adunay mopasaka niyang kaso. Og doon na pa'y post ng maong simbahan sa ilang official page Open Table MCC. Ngamaton pa, today is a very special day because we are joined by Pura Luca Vega to celebrate and to serve communion with us. This is reclaiming our space as queer people and as a marginalized community because the Eucharist is a sacrament that is an open table for all. Happy Pride mga mahal. Ang atong masulti niini, ang maong ostiya nga gigunitan ni Pura Luca Vega, dili to balido nga Eucharistia. Tungod kay aron mabalido ang maong consecration sa santos nga Eucharistia, nagkinahanglan kini og valid minister o tinuod nga pare nga nahanay sa mga apostoles o kini nga pare anaa lamang sa simbahang Katoliko. Apan ang iyang gibuhat usa ka pagpanamastamas pagbugal-bugal sa pagtuong Katoliko. Kay diha sa consecration sa paglitok sa mga kaparian nga this is my body, mao kini ang pinakasagrado nga formula aron matransubstance ang pan ug vino ngadto sa tinuod nga lawas ug dugo ni Kristo nga kung gamiton ni for entertainment performance labi na kay usa siya ka drag queen, nagpakita lang kini nga wa siya respeto sa pagtuo sa mga Katoliko ug sa atong Ginoong Hesukristo. Og mipakita usab og pagkadismaya ang usa ka pare nga si Father Greg Mendez bagtingan sa kamatuoran manuan nga matud pa niya mapanamastamaso ng maong drag queen nga si Pura Luca Vega. Og matud pa sa Lucas 23:34 nagingon ang atong Ginoo, amahan ko pasaylua sila kay wa sila masayod sa ilang gibuhat. Nga bisan pa man sa iyang pagbugal-bugal, ato gihapong yampo ang maong artist nga masabtan niya ang pagtulunan sa simbahan o bag-ohon siya sa balaang Espiritu Santo.